everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. ug karon sa naghinapos nga sumpay ni atong sugilanon. Esquadro! Tilawan ko una ang pinakalami ni mong putahi. Nga karon ni asa akong mga kamot. Ang pagkababay ni Aliyah. Bisay, bangag sa ilong. Buhaton ganina nimo. Dako na gitaan bisan asa gipangitao tagi ka. Di man ika na medyo resito Gaspar. Abuta sa pangatong paragkita. Kay ipatagamtam ko sab nimo ang pinakasakit nga matang sa kamatayon, Misael. Karon ang gusto ko, kagaw! Ayaw sa ron. Gusto ba gani ko magtagbaw sa kanindot sa imong palangga nga si Aliyah? Ayaw yun kinagbuhata. Ayaw yun, Major Gaspar! Laika, wagid ko magdahom nga kontak ka ba di ay ni Major Gaspar? Plano na din na ninyong daan? Pasensya na gid ka, Ma'am Aliyah. Trabaho lang. Misalig minimo. Gipakitaan ka na mo sa mong kaayo, pero biting ka di ay, traidor ka! Nakonsensya gid baya unta ko, Ma'am. Tungod kay maayo man kaayo mo na ako. Pero og di na ko tumanon manggod. Ako ang mamatay kay nakadawat naman kog katunga nga down payment gikan Major Gaspar. Magkabaan ka na ning gipuhat ni mo, Laika. Ha? Ayaw lang sa taon, anak, mamoy. Misalig ka sa traidor nga Major Gaspar. Pesultihan ta ka. Mahimong dili siya mo tuman sa inyong gikasabutan, Laika. Unsa? Og di malas ka lang unya. Kung matinuod ang niya karon sa kong nauna. Og dili ka na imposible, Laika. Misalig ko sa Major. Og mituo ko nga matilud-anon siya sa among gikasabutan. Magkaamgo ra unya ka. Kung lakip ka, buhatan usab unya niya sa ingon, Laika. Timan ina. Imposible ka nang nahuna-hunaan ni mo, Ma'am Aliyah. Kay siya magid mismo mo initanyag nako ining maong trabaho. Apil na gani ang kantidad nga iyang isuhol nako og pila. Kadluki ang gaba, Laika. Ma'am Aliyah. Oh, ang Major. Kumusta ang maanyag nga Aliyah? Major Gaspar, maluoy ka. Papahulian ako. Gipangita na ko karon ni Misael, Major. Dili ko bugo aron ako kanagbuhaton, Aliyah. Di ani hinuong ka sa akong mga kamot. Naglawig na ko sa akong kadaugan. Patok ni Misael. Major, ang imong kuha nga bayranan nako ha. Mahimo nga ako ng kuhaon. Okay. Paguwat ko na tagaan, taga. Ayaw ko paningla. Kay maglagot ko analay ka. Major. Dali. Bangag sa ilong. Sunod ako, lay ka. Oo, Ay, dali! Major Gaspar. Diyos ko. Maluoy kayong taon ako. Ayaw gitugot nga mahuog ko sa mga kamot sa salbahis nga Major Gaspar. Misael, tapangin ko. Luwas ako din sa ako karong nahimutangan. Misael. Major, nganong gidako ninyo dinhi? Sud aning kwarto ha. Unsaon ko ninyo? Relax lang, Laika. Madawa talaga unya nimo ang premyo. Galang nimo. Pero, tingog ragot, sa tayo sa timing gisulti? Sa tayo pangutana nimo? Nganong gidako ninyo dinhi? Pida ang tingog ka. Makapainlab nga tingog. Mo nang sa pagkakaroon. Di pahiyaw na ko. Unsa? Gusto ko mutilaw sa imong kanindot, Laika. Major! Sabak, baby. Major! Ano man ni... Trabaho ni mo, di ba? Ang pakilingaw og palipay na mong lalaki. Kana mong mga lalaki
Maski, lipaya kami, dili ba? May trabaho mo, halay ka. Nibiya naman ko sa maong trabaho man sa kamatayon ni Mamita Inday Chikading, Major. Oh, uhahay. Unsa pa yung mo gidugayan? Unsa pa? Nalay ka paggubo na, paggubo bangag sa ilong. Major Gaspar, please, taon ayaw kong ina ini. Buutan magagungan ni sunod sa imo ang gisugo na ako. Nahuman ko na agisangon mo na akong misyon nga itugyan ni mo sa dako kasayon si Mama Leah, Major. Kuya, kanindot magtingog. Kanindot magtagatalamban tingugan. Ayaw upsa na kung pailog. Hala, pagkubo upay mo tang dayon di as kama. Major, lang ko. Lihog na dayon! Utuman kayo, dili! Oo, Major Gaspar. Mutuman kasi magimando na ako. Mutuman ko, ay lago patya. Maghubo na ko sa kusinina. Ubuang purol. Wala. Tuhog na gitong kasinggitas babae. Wala, ilpagwa na ko. Ang pagkababae ito. Ako sunod ha. Ikaw, pawahi lang ka, Trililin. Okay lang yan po. Okay lang. Wala problema. Naginam-hinam na kung muangko sa babae na ng laika. Kondisyon ka ko, Trililin. Sakto na, Major Gaspar. Naku. Balik ka. Lay ka. Wala ka, boss. Abay ha. Ni arde mo din hitungod sa kwarto. Naguwat nga mahuman ko kang lay ka. Ringgo ba say? Kay siya ka rin masunod, boss. Boss, ako na sada. Nagkapamurol na ba to? Anahala ko. Gusto ka magang mo manos. Ipugi ko ng bayala, boss. Sudla dito sa lay ka. Ibog ka kay nindot kay tingog na. Ala, kabong tanan. Kutob sa gustong mo tilaw niya. Makatilaw. Ika. Kaya hindi mo tanaw nga naghigdaw eh. Anong disot ka din eh? Ops. Ay, nagtabunin ng habol. Kaya mo tanaw ko like kasama ka eh. Bastos ka! Bastos! Ikaw pa. Para nagdaglig ko sa nindot kayong tanahon nga naghigda, ha? Nagkilawas sa tanahon, nagaskama, may sapot. Nagkilawas mo. Gawas dito! Gawas! Si Gawas! Nga man ni Boss Major, ako naman po ang pupuli og pimo simula ka, ha? Sa... Duaan ka na mo karang higayon na like, ha? Ug wa ka na mahimo kay ikaw na gid mismo ang nihatod si mong kagalingon ni sa paraiso sa Major. Sayop di ko sa kung ako pagsalig ni Major Gaspar. Ay, ikaw, sayo po lang. Ikaw saldi kikagod. Gigabaan ko nila ni Mamaliyaw ni Misael. Karamay na kiling akong ginangatan karon. Unsa? Mao ka na ang nahitabo kami sa Aliyah. O Binjak, og ang iyang sakyanan. Dito na ma-recover sa sementeryo kundi dito ilubong si Aning Shermart. Unya, ang ginanaruglay ka. Subject na siya karon, isip person of interest. Ug gipangita na karon sa mga tinugyanan sa balaod. Ginoo ko. Dili ka nga maniubra kini sa kagaw nga Major. Husto ka. Kay ning uwahin na akong pagkontak sa cellphone ni Alia. Si Major Gaspar na mitubag. My God. Posibleng napalit niya ang serbisyo sa ginganlan ug ka. Giplano na niya daan sa kagaw ang tanan ni Sael. Palihog lang, Binjak. Sulti si Glena. Ina nga nangayo ko sa iyang panabang karong higayon na. Alang sa kaluwasan ni Alia ug sa umabot na mong anak. Okay. Okay, Michelle. Sultihan ko si Glena nining itabuha. Ug siguro ko nga di ko siya magpakulit sa pagtabang. Hinaot unta, Binjak. Karon na ang hustong panahon.
Aron iyang ipakita nimo og sa anak ni Anhing General Mart nga nasayop siya sa pagpatay ni Ini ug iya na kining gibasulan. Hinaot nga matinud-alon si Glena. Ug may mahimo lang unta siya. Aron maluwas si Aliyah gikan sa mga kamot ni Major Gaspar. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.